Ayaw manggo, agis mo. Yung bangko pa isa. Ang taali na yung gawin mo, sipihan to. Sugangan! Asukangan! Kahoy! Naya, kay masubsub Kahoy! ka. Upang eh. Ang ito'y. Bruh. Gago! Eh, kung ano yung karahay? Karahay. Karahay. Dapat yung karahay. Nayang. Sige, laway. Try! O, limpyo na ni. Right, limpyo. Panghaling, halingin. Sige, pakita panghaling, sing. Ito, sandal, sing. Sige, sandal. Ano? Basuhan. Kaya, echan basuhan dre. Dre na. Oh, adiha. It's yours. Diba, talaga ako? Ayun, ay diyan ka. Buang, target na. So, balik sa akin labas to. Ayun, echan labas, buang. Karay! Uy, ini-turns na ang karayan! Sasa naman ang alabasan, Giants! Tagas, magay kang firearms eh. Saan yung muntika? Agis mo. Hinay lang. Pwede, tagpain din na. Sobrang init. Ram! Asa mga ram? Lamasarns! Lamasarns! Kutsarahins! Ay, God. Tara. Ikaw lunod do. Guys, lagyan na namin yung ano. Yung onion. Yun din na. Ahos na. Durod na ako. Wabilin ko. Hanggang eh. Kayo kayin! Lagum-lagumin mo. Eh, para marami ang luto. Adidas! Adidas! Itsa ta na Adidas. Agis mo. Adidas, daganin. Libangin. Dalawin. Gasin. Sir, kabok to? Ay, tribunal. Agay. Wala to, nabayan ko ito. Labinin ko. Ikaw nga, mula maso sayang. Ilabay! Toyo! Oh, Butas. ayo! Ilabay! Sige, tuloy gabay! Ano ni? Paminta! Kasi nalibitsin. Kundo. Ay, Daganon para mga upaw ta. Gago! Wala na mga bato ni. Uy! Gog, nagsimulan na lang ako na buwang. Mga upaw matay ko. Wala! Gog. No. Abis, tayo sa mga panis. Itsarain. Dolings. Bijuins mo. Lapit na ano guys, maluto yung ano.
Bidyon mo, Luto bidyon namin mo natin, gas. ang Tili sa ungo. til sa ungo guys. Ang giluto ko til sa ungo ni. Mao niya pinakaingon sa kabigan diri, mao ni pinakalami. Tiil sa ungo. Na nga balik-balik gini kay pirintagan gani ang buntag. Naray, nga balik. Piang nigtugpa, piang nigtugpa. Pagtugpa niya guys, piang. A few minutes later. Sarap talaga guys. Lo dapat sublo. Be. Ang sarap. Yung sa ungo. Luto na. Kapag Indes penitong tiil. Adobong tiil. May aa. Dara oh. Pas.